RMN Listen Win Anodan Basket Edition Ani ata karon sa Digasman Street, Barangay 27-B. Dinhi nga tindahan mga kasama kaninga panimalay. Nadungog nato nga galanog-lanog ang DXDC. Ato nang sorpresahon ang ato ang suking tigpaminaw dinhi. Maayong buntag. May buntag sad. Nadungog na mo layo pa lang nga naminaw ka sa DXDC te. Oh, Sure na dyan na DXDC na. sure kada adlaw. Kada adlaw gid walay palong-palong imong radyo. May palong-palong hantod alas 11 sa gabi eh. Sa pangalan nimo te be? Bilma, Vilma. Ulis. Kay naabtan magyud ka namo nga naminaw sa DXDC. Nalang ko'y pangutana sa imong hati ha. Unsa nga drama ang madungog matag alas 11 ngadto sa alas 11:30 sa buntag. Pikas aping sa kalibutan. Alright, sakto. Congratulations Ate Vilma, dawata ang ato ang prize karong buntag te. Isa-isa na to, unsay sulod sa atong basket be? Paliya, luya, ahos, ay bulad. Bulan. Ahos, bombay, itlog, uwel. Oh well, ayan, mantika. Successful ang atong mission din hiya karon sa Barangay 27-A. Na-turn over na nato ang ato ang premyo sa atong listener nga naabtan nato nga naminaw sa DXDC alang sa atong RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Kauban si Nika ug si Kaylee ug si Rajuman Joel Varay kini si Rajuman Aini Ginita. Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition